What's up mga karuba? Dati mo nanti pagay mo yung John Mark Pastor, Operator and Balsamador, karuba mak. Tatangal daw, datuyak taltalon tangkel ko dito ay Inanama, Alicia. Di ka mo na nga prok datoy, prok 5. Yan, prok 5. Madamati papit da tapos nangitulod nagti merienda na ng angkel nga milk tea ka no, mailiw ko no, ti milk tea. Tapos di matang pati, how, alright. Ngerod, hintayon DJ taltalon da. Lugan? Ngerod, hintayon kitaan no mano ti naapit na si taltalon dangkel ko. Actually naibiyahe tayo 150 ka vans na tayo. Oo, nakaadun sa Hamag nga nagdipas agi dito mga kaming kaabay na nga taltalon ay ka talaga nga agtubtubo akas makita yung matagatoy kaabay ko tani agtubtubo dan hanga mabali niya ako datan hanga mapakinabanganan. Pero luckily dadi bagi kat na saya at mati saad na and si Mother. nakataadal. Nalpas di parte na Jayan, iti parte na ito iti hampay agita ni Mano ti area natin yun? 2 point? 2.6 or something. Hanga 3 ah? Ay, no, hectares? iraman mo kami nga lungod ka daw 3 hectares. Kasi dalan. May isa ka dagit, may isa nga diso. Ate pa game niyo. Kanya pa ate, di ba? Nay nagdugpot mo. May isa ka dagit ko makaryado dito eh. Ayan. Papa pinakpela ko naman ko naggrado naman eh. Ay, ape, ang garado ko pa isa. Papa pinakpela grado. Ha. So dagito hindi kaya nahayon dagito naapit ko. Dagito karyado. Ay ganun ti may kanta lagi aba-aba nang hindi na. Ngayon hindi na pa. 25 ti ayan ah. 150 ti ababa, ti presyo ti riket 12.20. Wala yan ah. 12.20 di kalman di ka matata. Day. Apa nga ay? Di dangar na lang na dili, ang tigla dili dahil kukwada ta. Balaw na yan ah. Bibi ka naman. Yeah. Mano kayo kung makaryado tata, manong? Walo tayo sa. Nagamit mo ka na tamay sanay. Mimiti leader. Sino ito yung leader yun? Ni ko runday. Randi sin kagaw. Ano? Da jini oh. Sama na jini. Pirmi na Ay, ito. Tatakaruba kita antay o dagi jina dupas nga pagay dito oy. Dati niyo. Kita nyo no kasano nga permi ti pinagdanan niya. Data na eh. Awaran ti sir-serve na ti pagay nga dato yan. Kasi no ngayon nga palitan, hindi kaya ti riparatan. Dapat latan. Tapos nila ka dapay, baka nakalalakad presyo ng analayangan. Awanan, basi lang makapay natin yan. Kasi nga talaga ti manalong tayo karuba. So dapat ingat nga ito daw kami ti presyo ti pagayan ha. Likod na ito. Dati pa yun oh. Wala eh. Pwede nga talaga. Nay. Tapos todo pa nga to daw. Awanan na. Nagdupo siya nga perme. Eh. Wala eh.
simot bigiti pada tayo nga manalon karuba. Naglakap tayo kiti pagay. Nadipos pay. Awanan. Kita bihinuang ganay. Wang. Ana? Nanga challenge. Nya. Masapol ko ti sako ah. Kaya nakapantalong gamit. Madi ah, dapat kita sako lat tamo ta. Ayan, so ikan tayo ti challenge ni John Mark ti taltalon tata. Kita tayo mano gusto di istorya na idi nga agpaspastor iso na tinuang. Dasa ko na jay. Kaya pastor ko naman. Kaya na nga ta. Okay, mamon tayo. So, rice, paddies. Awanti ko sakaw. Sako nga na maga. Sige. Ay na po ya. Hindi ta galo na ito. Nabas-basa ba't Freeman? Pabasa na ito pantalong ka. Ay, sulat kanto na. Panak pa di. 4:13 na eh. Uri, parta kan tini. Isi nanuang challenge, hindi rin kaya naman talaga ito pastor. Makaigal almos. Katong ko galot na bala. Nabas-basa oh. Okay, kita na ibang sakin. Paano kaya na nga sa atin? Boy, boy. Kita mo kini. Ito ya, umuli ka atin kaya. Terus. Oh, tanan. Wala iya pa mo di ano kaya mo pagnain. Oh. Yan ah, boy. Hey. Eh, Jinay, bangir boy. Ano Ay, boy? sao ka di mo atatali ati ko ay. Wow. Tom. Bugit sa atin boy. Interview mga raw talaga na lang ka. Oh, abroad ka kami na. Berteras ka mo. Tapi karya dam-dam-dam. Milo pamalo ka. Nako naman kami ginuang may kasanungay. Ilang boy. Hindi ko sulit tayo. Yeah. Kano din ako di ka mga naglugan tinun. Wow. Nabayagan ah. College snacks ah. Pagdisan. Antay ka. Alright. Yan, sagot tama at iparang ko. Jadi taltalon mo.
So, pasado yung test. Ay, sige, interview mo lagi ti kumakaryada, no? Kasi mo ti kabibiyag ti agkaryada. Mano mo ti masapulan nyo ti may saldaw, standard, average. Wala nga. Mga 300 siguro. 300 pesos? Agmalmalam nga, agbagpagkatirek. Awan sa... Okay lang ka no ti trainer basta da citogen na. Ngam na napigsa, ora ka napigsa di dyan. Ano na aja kapigsaan nga eh? Ay pang 500 nga na surok. Mga 500 pesos. Usapay pa'y kuwala nga na, adalang ti season na. Noon alpas ti panag-aapit, awan manan pa. Sa bali manan. Sa bali man pagsapulanan. Kasi nagragsak kayo mo it. May alat na. Da do kami magkakadwa. Kasi tata 16 kayo sang nagudwa iti duwa. Kaduwa ti agparipod ka sakit. Sino di may isa? May Sinti. Oh. Karapro ko mo ni Sinti kaya. Sinti. Bisinti ka with lababigaw ko pit ko na nila. Nay dati magna. De la Cruz. Iso na? Uy. Nya tama na. Diretso tayo. Uy. Ay, Taro nata ni naknak. Apo. Yang ako grab. Yeah. So aside from agkaryada, ano pa iti obra? Nawali na ako. Kaumbot ti kwa. Pagbiro kong Pinagrara, sabali. pag Kaya agrab ko muna na ano pa Wala no, panagrab. Panagrab ko na. Ay agtakot yung manok kanyo may samira. Ay, mali. Takas mo tadi. Ayan. Narinig ti may barangay. Baglo barangay laeng, apo. Mr. All Farm to Market Roads, apo nga hampay nga na semento and hopefully no umado pa iti punto iti gobyerno pati dagito nga babasit nga barangay roads kat maasikaso. Bueno, service road dito ta dati kanal ti igid na kat madimi lang ma-identify. Pero makikita na po di mapa dito yung road. This is Alicia. Ina na mali siya. Ina na Alicia. Bigam mo no yung pagsalputan na Villa Beltrán na dito. Bakalan. Bakalan. Korsibulan. Kaya ano? Dito apo dito talong ko mga Nisan Chay? Nila kay Usi. Muna taon mo ano angkal? Ubing ka mo. Yan lang yung mita. Ayan at sige. Di mo nung ako mata. Ay, man eh. Ipa ko na yung ate Mary Jane. Ganda, nalpas yung may isang ako na eh. Diretso. Ayan so dito apo dito talong ko dito pa. Karip na reaper dito. And then dito pa yung banos bali dito. And ato yung mga banos pa diretso ato yung ano dyan. Lagay na swirchak lang apo ta na CLT. Awan actually iti properties na kiti naganak may and then gaputa. So, di kadkaduhan ka din nga pa nagbayad? Awan kadwa na kidya. Man, dra-drivang ka mo lang hindi. San Isidro sa? Awan. San Isidro, Land Bank San Isidro. Yes. Naswirchan mi lang apo ta naka pwesto ak idi nagbubis kami to 25 kabans per hectare and then after manong atawan nagnaiti comprehensive land reform program po ti DAR na siya nakapwesto automatic nga sakti nangiyawardan da apo. Po, sana all. Medyo nababati presyo na to 153,000 per hectare lang apo iti bayad na. Intid nga rin ti gobyerno. Okay, muna na nga gawit ni John Mark ta alam na pwede ginigamit mo yung munisipyo. O ayun karuba, nagpakadala lang basit kini boss ko. Kunak, boss! Dito tulad ko BJ, kwa. San Sebastian, pairek dangkal ko kunak. Sige, kuna naman. Sige. Karot karuba, mapanakon.
si Danwang there. Ikape abot yang na reaper, bueno, nagapas. Napasit na taltalong ko. Hindi na tayo. Ganda ni bakit ko to eh. Taltalon. Diyan mo na apay ngadta. Sika apay no pinag-aapitin ka adat ka mutoin. Apay no pinagtatalong kawang kamot. Awanak ko mga tatataw mo adim di mo lakad ito pa paglalakwa. Ag taga aron apay dakit yo kata no di mo pulos mo igaman da kita nga paglakwan. Gapot alay. Ag sao. Gapot adi ka nga makaramraman pulusan nagkakumo pumait kuya. Ang kuman ta siyempre ore ag banduga dito ke ito no Tungo lang. agbayad di paglakwan ta ka. Mano di mo na nga nalakon. Sige bagbaga. Taon tong wala ti Bakit? Oh, tumulaw di mo lang apay mumpay lang ay. Rumabiin. Ito urayan. Kita mata init awanan. Tanda malabas ito sip ngutan. Ngayon masapol may ag-stay dito eh. Masapol nga malpas da ito eh. Mo talaga nalaing ka manungarot ngal dawon nga di ka nakakita initan. Pito. Simple amoy. Ako makikiraan. Ano rod? Ako basta da init yung ato kung makikitaan. Kikitaan mo si kita mo kumagaw. Kikitaan. Awan Jerry pa rin sumasikati akas kasan. Nagiti kakaryada kurori da pelang apo di murdong taawam mo tan dahil say awan mo Jerry pa rin tarimaan nga tayo. Naditi kami pera talon sabihin ada tibulanan ayan. Ayan, kaya awan mabalinan mga sumangput di repair. Kung natay ano tawag na dyan mga kan din? Imbaot. Harvester, combined harvester no nga sumangput kano biga manan. Hopefully ang todo. So baka mabalin mo tintimapan gawin din. Minurahin ta nga talaga. Dabagan tapay ka ni Royal. Ang garbis mo basit nga minin. Agarapis yung mubarik na. At pugso pa siguro. Yun mo itibiyag takag ko. Aja ka stan. Karkaryada ka tapos ang grara upa mo. Nabegta siguro nagsinan. Tikin na ito ti parikot. Tapos nagriga nga tati kasta ngamin. Ate agawid at nga nabambandog nga nagkaryada. Tapos sika nagapo kami nagtong 8. Kasi Ala, jak to pa amo itsura data baraha. Diyos ko kalagbabain nga. Anong artibation ng Rasmarigan man? Takas na tibiyag ta. Chismis. Na barangay ka kayong kasi Baka. agawid ang naggapo nagkaryada. Hindi ka barangay. Bueno, may nakala ni Jay. Piwa ko siguro tingiwa ko ya. Hama siguro at talaga nga agap-apatalatan kasi. Ato nga anos ko. Diyos ko. Ayan na ti Anos. Ay na, Diyos ko. May sa akong kaanusan siguro nga asawa ti Lubong. Sika, Kaya may saan kasing putan na siyempre ng asawa dito loob. mapatunayan. Una. Kasi ano? First, napatunay nga nasing putak. Kanayon ti paapit ta bakit ulitek. Haang ko madimdimulan da kita paglalakwan ti rek. Correct? Mayapay. Correct when wrong. Correct. Oh, correct. Kas daya. No pagtugtugarak remitted amin. Ay, ulbawd. Remitted amin nga sobra dyan ti Wan, kupit ko. wan, Siyempre kas da jay. kupit ko matbasit kaya si kamitek kang kanta. Ure pay. Ngam da daktil ti mapangking ka. Wen nga mag-agatang ko mo ilang te. Ana. Kape. Creamer. Nagmina agi jay mameno kag kape na sa aldaw. Mamindwa lang taptan. Ide. 12. 20. 20.
Awanan tayo reaper nga talaga. Apo, Diyos ko. Idarumtan sa. Amo ba din tayo pirdi mga rodi pyesa na. Napugsa dyan. Napugsak ka no aji kuana kadena na ngem tatay da pala alas 3 nga isil-sil paw. Ano? Balik si Jojo Stilo. Yung aja stoler mo ron. Yan, rabin ka sa rabiin. Kamu no nalawag pa itilang amid ko. Bagsikatan na pudaw ka. Napudaw ka mo lang. Rabiin din nga talaga. Napudaw ka mo ilaang mayabay ka kina Adriano Sabado. Wala nga maabak tingipon ko kina Adriano. Pero may nga napuro pa lang ipon. Ay, iso nga na pro jeng ipon na tanalutom di rupa na. Kasi aja. Kano ko ma? Tapi nga rin masisir may badaw. Ibabahin na. Diyos ko. Ibabahin na. Abi, Sino na napudpudo kin Jano? baka tablada lang lagi dyan. Ni Mister nga ko nga adi pagrangayan idi. Ay, wali ko ha, ka. Batuon. Batuon. Mm. Batuon. Naisa ma dyan. Malasi mo latangat practical arts dagi yan iti isusuro da. Uy, nagdadakil muscle da. Pintas asawa na. Oh? Wow. Diyos ko, kita man lang tibiyad. Sa bagay nagwapo mo eh. Nagwapo, nangisi lang. Ay, bumuti tao nga nangisi lang. Doon pangit pa yawan. No nangisip kan, nagwapo ka mo. Oh. Tala nga mga nagpangit ka lang doon, nagngisit ka pa ay. Anadji nga, sinipaw mo kami na yun. Marami di taltalon karo ba? Agite gayam kumakaryada kabisado dati kan dati FDD. At tala nga may istorya. Agre-request dati aba-aba. Kita man lang. Medyo adayo ngamin dito kawayan dito ayam kat dik amo no ada dumdumog kanya tao mo tagte-text kanya nga from San Sebastian nga kasday ngam ado kanu gayam ti agdingding every Sunday. Sa ulo na nga talaga. Awan pa nagsubli apo ni amak. Tani. Apa yang nagsubli ka? Nagsubli ka? Kahit ko nga makita ano matuloy man lang nga rin po rin da. Awang Mata. rabiin ni. Daki bulan tanga batog mga langit yun. Oh, Wala, yun bulan. Oo. Tilawag ti silaw apura. Security. Kasungatan? Kaya na pa yata nung kasta nga kalawag. Pero dyan yung mga bandang alas 6, alas 7 ako na. Kaya pa yun dati ko Plus lights lang kasta ko man eh. Ano namiti lola sa bagay kaya. Patay ang agkukat eh. Lawlawa. Awan mo ti lola. Nakanuti problema na pa yaji ko yari per. Natukol nga rin gasolina na. Tukol gasolina na, wino di kadina na. Wino no plat ti dalig na. Nagdambul ka rin. Kaya naman yan tim ti gumatang kami ti kuan Osmo. Wow, Osmo Packet. Tanong ma-document ko nga pumaypayag ka nga gumatang tati pang vlog ta sige man. One. Ikarim man dito sa ngwanan ti camera tatang kaya mumot ti gumatang ti Osmo. Kasi agtulong nga. Kasi ako mangag ko. Ay, naka-headset. Sa headset ko, Yung di na kahit ti Lazada. built-in. Kita natin eh. Lumabas ito. Ayan, pag may ilaw, you know. Kunyari, dito sa taas yung ilaw Yan. Di na kahit ti Yan. Lazada. Basta na Tabakan yun. mo. Pirdi ko na amatan tabi-bayadan Lakas pangarigan cash on delivery mo dagi dyan. Kagasi mo di 4,000 yung diferensya. No mall. Mall. SM naka markdown Mga ka. 20 sa? 23 from 23,000 naka markdown iti 17. 17. Intel. Samantala nga Hero 8 20 lata. Oo. 29.90. Sino Pares na dyan? tayo GoPro. Ganito kasi sa kanila yung yung sa ate yung gusto kong bilhin talaga nga pang kastoy adati pagigamanan. Batik. Patik Stansa lang na Katkata. Pabarintid na gaya. Baka Di di mo- pag na tapos camera na nga nagbatik. Baka di mo mabiro ka na no kasi kabas kayo. Maganda yun. Nabuya kag review nga napipintas EJ YouTube iso nga siguro YouTube. Next week. Kaso da mong mangag kong reaper. Ajin na Wala, kisti sa ba? So nga tayo yung referent? Kuan.
No, malako mi dito irik tinasayaat nga presyo ay ka adati DJI Osmo Osmo Pocket. Pocket. Alakas nagtulong nga. Iutang ko ni bakit ko oreta adya lang ti pagbalinan ti sakit ko no kan. Kasla umulang pulpulos mong manggagkaon. One yung very supportive. Yeah, to tell you honestly, my wife Spell supportive. supportive. Awa na mo spilingan. Haan pa sa Spelling ka na. supportive iso na when it comes to things nga kumita ti kwarta. Ay, Siyempre, sa mukhang pera up. basit lang, basit laeng. Siyempre, tagumatang ti organ, ori nakangin niya ng organ, no, ibaga nga, mano lang nga, 5 lang nga tugtugan, masuli di bayad na, ay, kaya, Diyos ko, apa nagbiro kon ti driver nga dagos. Mana. Yeah. Tapos pasurta mo na ka na. At dalaki ti maigatang talaga mat nga suportara na dagiti kapritsok nga digital gadgets. Ayan, when it Kita man pertaining to music. Nalinaw ka mo lang kita. Kita man. ay ka Anya kaya mo, mga anya di gatangam? DJI Ay, Osmo medyo Pocket. na sapngat ba sika talaga. DJ, Osmo Ay. Pocket. Silawang ka. Ano kaya mo, gumatang ka tikas jay no o agpapudaw ka, jay pa-injekan ka. Ano ko madya papudaw nga eh. Kidi Padin to pa yung ni Mr. Joel Alala, Adriano. Oh, nagkuhan na eh. Naglawag ka masita. Silawang ka ka. Agasalatan na nga ro. Pagkastawa. Bagay mo di gasta. Taga silawak kasi ay. Ayan, so kasta mo tilanganan ni Amak ni Rabrabin. Apo, ano sunyo tagbuya kita kami. Taga silaw. Oo, marami dito ay taltalon. Hindi ka nga rin tatalo tayo nga maalaan. Ha? Di para bumunta pa bata. Awan Yeah, time check, Jamark. It is already 5:41. Nila kita mo 5:41. yung pela sa iska nagsut mo ito. Nagsut nga. May na, dahil silaw mo na yun. Ayan, so padasig gumatang ti DJI Osmo. Ano, maaramid mo dito kaya may takay na kano ti ag-vlog mo ni Jubing. Alalala. I-vlog na tagay mula na. Ay hanan nalpasagi jay. Ate kasi lang pa Awanan, pro-presented. O sige, sige nga Rod. Thank you for watching. Sige po makarakamatan. Yeah. Silaw. Giyaman kami karuba ti anos yung anang buya ti maski ano lang vlog me. Bye-bye. Madi nga makikita ta rupam. Mati nga makikita ya. Basta nga Basta ni nga to basta yan. Oh. Basta makita yung pimples na. Yan. Tutok. Amay tutok mo ay makita ta kita buti rubak. Ngarod karubak. Giyaman kami ti pa nagbuya yo. Ti maski ano lang vlog me agkikita tayo tumanan tun sa marno nga vlog.